Tay, nanapoy manaygon nga sayo pagkaayo. Sana'y pagsapit ng Pasko, kayo'y naririto. Wala ko dire. Kahit na malayo pa, Yati, unahan ko bay. kahit nasaan ka man. Unsa man ang anong banha magana? Wara, nigaw sa tiguang. Tay, manaigon mi tay. Isog yan sa tatay ha. Wa ko'y kwarta. Kadawat, bitaw kag senior gapon tay. Tas sila ni mga bata, ako rin ibantayan ninyo ba? Sagdi lang gud tay, manaigon na midi mamingawat. Ay, bisan pag mangawat mo, wa ko'y labot. Tay, humana ba may kanta tay? Hatag tay be, bisag 20 lang, 5. Wara, namugaw sila. Dili lagi ko wa magana ko'y pampalit resbe, pusoy pa ko sa laston nyawa. Tay, hapit ta ka matigok, asik pamalikas. Kamaayo ni mo no, manambag pagkatiguang. Saman tay, muhatag ka dili. Dili nga naman. Sige tay. Thank you, thank you. Ang kuripot ninyo, thank you. Agiyak mga bata, balik mo rin pamuspusan na mo. Asa din? Unsa man tan? Nakoy plano din. Isu ka itong tiguha nga ba? Balik ko na ito ta. Tara! Pindol! Kinsa na naman to? Pindol! Buwang yun yung mga bataan eh. Ming! Ming Ming! Asa mo tong iring na ko eh? Kapag ako mga bata mo, mabuslot akong sen. Asa naman to uy? Pagkaw pa ka na ko nakadawat o senyor, papalitong pagkakaroon sen. Hoy! Tay? Kita ka sa mong iring tay? Kung nangita ka sa mong iring ay pumatok ato. Unsa naman to tay? Tay! Alatan, si Pidyong napasangin lang. Tay! Tay! Wala mo ko sa lahat tay! Kana! Kanay! Kana! Oh no, puspusan di ka. Bingo!